Take my eyes open the force reality. Yo, sa pa, ang kanal, makatabang kini aron ang tanom dili malata. Kay kung ando na'y tubig, kung wala tayong kanal, so, ang may tabo, magpundo ang tubig diri sa lat. Unya, mapahinundan nga ang imong tanong malata. Yo, sa pa, kung mga puno ka or magtubig ka sa imong, magbubo ka sa imong tanom, kay pwede ra ka musubay sa kanal para okay kayo ang imong daloy sa pagpahinubig sa imong tanom. Unang buhaton, bungkalon ang yuta. Makatabang kini sa pagpalambo sa tanom. Naabot tayo mga kabhang sa itlog na makatabang sa pagpalig-on sa mga gamot sa tanom. Anong kini mo tubo nga mas paspas ug mas ligon? Ugusab nagkuha pod mi og fertilizer nagikan sa mga patay na dahon. Mahimo usab nga usa ka sangkap sa maayong compost nga mas maayo kaysa chemical nga abono. Nagpreserba pod kini sa kaumog sa yuta. Nagtabang sa pagkatap sa abono. Nagpadali sa pagsabwag. Nagdani sa mga ulod ug makatabang sa pagpugong sa mga sakit. Ang among ipangtanom sa among luna, talong, kamatis ug sili espada. Una namong ibutang ang mga liso. Among gipuno ang sidre ug yuta ug busab. Amo sa ning giluyong una ibutang sa luna. Pinaagi sa paggamit sa mga seedling tray, makahimo og mas simso, mas uniforme og lagsik ang mga seedling. Ug tugutan ang pagtanom sa uma, madili makabalda sa gamot sa mga tanom. Ang paggamit sa seed tray alang sa produksyon sa seedling, usa ka common nga practice sa modernong agrikultura. Mga benepisyo sa pagpadako sa mga seedling sa seedling tray. Ang mga tanom magiandam sa seedling tray mas maayo kaysa sa tanom magiandam sa uma. Walay sakit ug taas ang kalidad sa mga seedling. Mahimong itanom sa usa ka tray sa usa ka protektadong palibot. Gawas pa niini, maayo ang pagtubo sa mga liso sa seedling tray. Ang itong mga plastic o plastic mulch epektibo kayo nga magpugong sa mga weeds nga motubo sa lugar nga gitabunan niini. Kung itandi sa pagpananom ug mga tanom diha sa huang nga yuta. Ang paggamit sa itong mga plastic o plastic mulch makapaminos pag-ayo sa panginihanglan alang sa ubang mga matang sa pagkontrolar sa sagbot. Kiniman ang paggamit sa herbicide, pagtikad o labor-intensive hand-weeding. Sa pagbisbis sa tanom, kinahanglan natong hinahinayon na ibubo ang tubig sa punuan sa tanom. Basagdi nga ang yuta musuyop niini aron masiguro ngang matag-ugat sa tanom makakuha og tubig. Aron tugutan ang maayo nga pagtubo sa atong tanom, dapat ato kining bungkalon para mapausuwag ang pag-abot sa gamot sa mga sustansya o kaumog sa yuta o aron mapausuwag ang kalidad na pagtanom. Daghang salamat sa pagpaminaw sa oras sa inyong gihatag.